Pagtuo, taliwala sa pandemya. DXDC Holy Week Special 2021. Ang Semana Santa matagatuig nga tulumanon nga ginahimo sa simbahan isip paagi sa paghinumdom sa usa ka dakong misteryo sa atong nga paggatuo. Sumala ni Father Paul Quezon, St. Francis de Assisi Parish Priest, usa ka misteryo sa kinabuhi sa tao sa gihimong pagpakasakit, kamatayon sa krus ug pagkabanhaw ni Ginoong Hesukristo. Mao gid ni siya ang atong gihinumdom every time mag-celebrate tag Holy Week. In fact, because we consider this as very important, no, na ay ginatawag og Lenten season nga gisugdan nato sa Miyerkules sa Badlis. And it extends up to the last minute of Thursday hangtod sa pagkahapon nga atong sa ulugon ang katapusang panihapon. Then we enter into the Easter Triduum tawag. So the whole Holy Week celebration, ang tibuok Semana Santa is pamaagi sa simbahan sa paghinumdom sa dakong misteryo sa atong pagtuo nga mao ang kasakit, kamatayon, pagkabanaw sa atong Ginoong Hesukristo nga para kanatong mga Kristiyanos is the cause of our salvation. Tungod sa pandemya, ang paghinumdom himuon na lamang nga pinagi sa virtual o online. Pero dili nato kalimtan ang sakramento usa ka tinuod nga engkwentro kauban sa mga tao. Hinuon nagipasabot ni Quezon ang himuong nga mga misa sa simbahan nga tambungan usab sa ubang nga mga tao aduna himuon usab nga live streaming. Pero while we do the rites of the church, no, here in the parish, gina-live stream po nato kay para po sa atong mga kaigsunan nga until now are still in their homes, no, doon na po din taon sila kahadlok, which is with the basis kay tungod lagi sa pandemya. But we thank the technology, no, that gives us the virtual encounter, no? So pasalamat lang ta nga naata niining maong pamaagi. Samtang nga gipasabot usab ni Father Quezon, daghang makonsiderang mga epekto sa tao sama sa ekonomiya nga maglisod ang katawhan, psychological o emosyonal. Apan sa espirituhanong aspito, kinahanglan ang tao dili mahadlok aron iya kining malampasan. So sa espirituhan nga paagi, I hope that after the vaccination, kay naglaom man ta aning vaccination nga mahimong successful, nga maginahinay pud sila balik sa simbahan nga mo tambong gay sa Santos nga misa kay lahi ra gyud ng virtual nga ginatawagan ng virtual nga misa, di man na misa, no? Virtual is virtual, no? Ang tinuod nga misa kanang yung naa sa sa selebrasyon. And the main difference I would point out is the reception of Jesus and Holy Communion, which for us Catholics is something that cannot be replaced, cannot be substituted. Morang I do hope nga ma-overcome ang kahadlok, and with the successful vaccination magkaroon og courage ang mga tao mobalik sa simbahan ug mutuman sa atong naandan nga buluhaton, no, sa pagtambong sa Santos nga misa. Alang sa DXDC Holy Week Special 2021, Radyoman Bernard Pantaleon, Tatak Aremen. Pagtuo, taliwala sa pandemya. DXDC Holy Week Special 2021.